Kinutlo, gikan sa basahon sa Henesis. Miadto si Juda ka Jose ug mingon, Sir, in taon, pasultia ako kanimo. Ayaw in taon kasuko kanako, Sir, kay sama ka kang paraon mismo. Sir, ipangutana mo kami kung may amahan pa ba kami o may igsuon pa ba kami lain. Gitubag ka na mo, Sir, nga may amahan pa kami nga tigulang na o usa ka manggod nga natawo sa tigulang na ang among amahan. Ang igsuon ining bataa patay na ug siya na lamang ang buhing anak sa iyang inahan. Pinangga kining bataa sa iyang amahan ug giingnan mo kami, Sir, nga dadon siya nganhi kay mutan-aw ka kaniya. Apan miingon ka, Sir, nga dili na kami makatubang kanimo kun dili na badalan namo ang among kamanghuran. Sa paghiuli namo sa among amahan nga imong sulugoon, gisuginlan namo siya sa imong giingon. Unya mingon siya kanamo, balik kamo aron pagpalit og jutay pagkaon. Gitubag namo siya nga dili kami moanhi, kay dili kami dawaton sa tao, kung among kamanghuran dili madala namo. Moanhi lamang kami kung siya mahiuban kanamo. Mingon ang among amahan, nasayod kamo ng akong asawa nanganak na og duha ka lalaki. Mibiya na kanako ang usa kanila ug nagtuo ako nga giwatas-watas siya sa mga mananak nga ihalas kawala ko naman siya ikita. Usa kining anak na naibilin kanako karon inyong dadon ug may dautan nga may tabo kaniya, mamatay gayud ako sa kaguol sang litigulang naman ako. Wala na gayud kapugni ni Jose ang iyang kaugalingon sa tubangan sa tanan nga nag-alagad kaniya. Busa mingon siya, pahawa ka mong tanan, walay may tao nga uban kaniya, sa diyang gitug-anan niya ang iyang mga igsuon kung kinsa siya. Mihilag siya kusog, ug ang mga Ehiptohanon nakadungog niini, ug gibalitaan ang hari bahin niini. Miingon sisi sa iyang mga igsuon, ako, si Jose, buhi pa ba ang akong amahan? Apan nalisang pag-ayo ang iyang mga igsuon, ug wala na sila makatubag. Unya miingon si Jose kanila, duol kamo kanako. Ug miduol sila ug giingnan sila ni Jose, ako ang inyong igsuon nga gibaligya ninyo ngadto sa iyakto. Apan ayaw ikaguol ni pakasadon ninyo ang inyong kaugalingon tungod sa inyong pagbaligya kanako. Kay ang Dios mao'y nagpaanhi kanako una kaninyo aron malibre kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hinumdumi ng mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Naglawin ang mga kailangan sa Ginoo. Sa pagpakanaog sa Ginoo sa usa ka gutom nga hisayuta ug sa paglaglag sa mga tanom nga nagbuhi kanila, iyang gipadala ang usa ka tawo una kanila, si Jose nga gibaligya ingog usa ka ulipon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Ila siyang gikargahan og mga gapos ug gipusasan og mga kadina, hangtod nga ang iyang panagna natuman ug ang pulong sa Ginoo nagpakita sa iyang kamatinud-anon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Gipatawag siya sa hari ug gibuhian ang magmamando sa kanasuran may palingkawas kaniya. Gihimo siya nga agalon sa iyang balay
ug magmamando sa tanan niyang mga katigayonan. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Ang Ginoo managan ninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinunan, lakaw kamo o isangyaw nga hapit na maghari ang Diyos. Ayungan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinluhi ang mga sanlahon, o gabuga ang mga yawa. Nagadawat kamo sa walay bayan, busa panghatag kamo sa walay pagpangayong bayan. Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronze. Ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kon balangay. Pangita kamong tao nga moabi-abi kaninyo o pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo ni anang dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay. Ang kalinaw maguban kaninyo. Kung mulawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panginaot sa kalinaw. Apan kung dili, bakwiya ang inyong panginaot. O kung anaay balay o lungsod nga dili mulawat kaninyo, o dili mamati kaninyo, biyae kanang dapita, o taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi kini, sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Diyos sa mga tao sa Gomora o Sodoma kaysa mga tao niadtong lungsura. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Magingkat na ka Diyos. Mayugot to, yung tanan. Sa Ebanghelyo karon, klaro kayo ang mga pulong sa atong Ginoo ngadto sa iyang mga tinunan. Namatod pa niya, lakaw kamo ug isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Musa lakaw gyud dili magpungko. Gisulti niya kini 2,000 kapin katuig na. Unya nagpabilin kining lapas kanato karon. Nga naman, tungod kay ang iyang mga tinunan karon sa atong panahon, kita naman. Ang una niyang mga tinunan, wala na, nangamatay na. Kung nauban ka niya sa langit, o karon, kita na ang iyang gisugo. Balikon nato ang iyang sugo. Matod pa niya, lakaw kamo, o isangyaw, nga hapit na maghari ang Diyos. Ato kunong tanaw, sabton, kadus aman, o unsa may ilhanan, nga hapit na maghari ang Diyos. Unsa man ang kingharian sa Diyos. Na mga igsoon, klaro kayo, kung mangutana kaanan pangutanahan, unsa ang kinaiya sa kingharian sa Diyos, atong unang sabton, kinsa o unsa man ang Diyos. Ang Diyos, gugma. Na sa ato pa di ay, kung diha sa maong katilingban, atong makita
ang kinabuhi sa paghigugma nan anaa naghari na ang Dios. Ang Dios pasaylo. Gagod pananglitan niya sa maong katilingban, ana ang pagpinasaylo ay iwala at paninumtanay, ingon man ang kasuko o kaligod-god, lalanan panahon ana naghari na ang Diyos. Ang Diyos maugod ang kalinaw. Gagod pananglitan dinhi sa atong kaugalingon o diha sa maong katilingban naghari ang kalinaw nan ang Diyos naghari sa maong katilingban. Mangutana ko kining akong giisgutan lugma, pasaylo, kaluoy, kalinaw na ani sa atong katilingban karon. May buting na ani wala usahay kuha nila kita sa atong katilingban lalo-lalo pagkasulti kaya nga naman mismo sa atong pagkakita sa atong pagkatao karon dilit na paninaw gubot ang atong una-una ang atong pagbati. Yang mangutana siguro ta kung sa man nakagubot sa atong mga una-una mga pagbati sa atong pagkatao. Wala kundi ang atong mga lawas doon, kalibutan doon, ng mga paghantoy. Naghantod, mawala na ang Diyos diya sa atong una-una kung kasing-kasing. Tuman gani na sa Ebanghelyo karon, gisukay sa atong Ginoo sa iyang pagingon, busa, ayuhan ninyo ang mga masakiton. Tayo pa. Pulos mo na masakiton. Isa may unahon na ito pag-ayuhan ang atong kaugalingon. Atong kaugalingon. Nagmasakito na tungod kay anaa pa ang atong mga pagbati sa dautan. Anaa ang atong kayugot, kaligot-got, magdumot, o banta. Kunya mauni sila ang nakapahatag ka nato nga kita-kita na ang masakiton. Tingali dili physical, pero spiritualon nga pagkasakit. Pero ngadto-ngadto ato biyang sakto na. Gikan sa espirituhanon nga pagkasakit, mupunta guni sa atong lawas mo nga pagkasakit. Sunod, banhawa ang mga minatay. Di man siguro na mga atong simenteryo, nga atong iampuning mga patay, pamangon mo diha. Sa ako nang ingon sa unahan, kita mo'y unang masakiton o biya sa maong sakit, nangamatay ito ta. Namatay na sa atong relasyon, nato sa atong isiganaw, tungod sa atong pagdumot, sa atong kaligot-got, namatay po ang atong relasyon, nato sa atong Diyos. Sunindot kayo, nga unta, unahon na ito pagtadhaw ang atong kaugalingon. Sunod, hinlui ang mga sanlahon. Kining sanla, panagsar man nato ni pakitan. Kurang naan niya sa kuwanay. Bukit sa solasyon. Sanlahon,
Kung nakita na taani, muna nuka-nuka maguni, nasa lawas. Isa may sandahon, nato naman. Kita, pulos na sandahon. Gusto kong mulimpyo ta sa uman, unahon na ito paglimpyo atong kaugalingon. Pinungtod siguro atong Ginoo na ingon, nga naman nga mutanaw makaspuling sa imong bisig ka tao, gawa man gani ka kita astroso, nga nagbabag sa imong mata. Kita, pulos sa lahon. Nawatong ka na, aron ka mga maayo. Yamatod pa, abuga ang mga yawa. Kitang kanan kaya nagkaulipon sa yawa. Kung nagsuon, anaan kanunay ang tinguhan nato. Nakita malimpyo, mamaayo, apan di mahimo kung utong latas tinguhan. Kinahanglan na naagyo ang nagliho. Kunya may tabo lang, piling maong mga sugo sa atong Ginoo. Kung kita mismo sa atong gagalingon, andam o pagana sa pagsakripisyo, sa pag-ampus, aron nga atong malawat ang atong kaayuhan. O usab makahimo ta pag-ayo pod sa uban. Way laing makatapang nato. Siya lang, si Kristo lang, nga nagsugo ka nato karon. Yang manghinaot na, unta iyang sugo, atong mahatagan katumanan. Kasigurado ko, pag-abot sa panahon, kanihin kitang tanan, maatuban ka niya. Mangumusta gid siya. Kumusta man ang akong gisugo. Yang manghinaot na, nga sa atong pagtubag, ang matubag nato, natuman ang imong gisugo. Hinaot na.